Amen. Hallelujah. Palakpakan na to once again. Ang Diyos o ng mga bata. Sunod sana to sa stage ba? Ato lang reviewhan and wala ko ka. Di ba klaro sa iyo? Sige lang, sunod. Next time. And magpasalamat ta. Nindog sa ta. Yes, Father God, once again, we thank you sa imong gugma, sa pagkamaayo, Lord God. We thank you karon nga kabuntagon. Salamat, Father God, sa message na haumog tukma sa matagusa. And salamat, Lord God, Holy Spirit, ikaw, we acknowledge your presence in this place. Nga ikaw, kanunay nag-ministeryo sa mua, kanunay nagpasabot, kanunay nag-convict sa mga sala nga gitaguan. O salamat, Lord God, nga matagusa na transform na nga may isama kan Jesus. And salamat nga mosamot may kain love sa imong pulong. And salamat, Lord, ikaw, Lord Jesus, kanunay mahimaya mapasilungkan sa mga kinabuhi. In Jesus' name, amen. And be seated. Once again, may buntag sa tanan. Amen. No, salamat sa Dios nga kanunay nagagiya kanato sa kinabuhing madagyaon. Murag isog ra kayong tingog. Glory to Jesus. So itong mensahe karon gitawag nato Jesus kind of love. Amen. Kasi gusto mo katuon sa gugma sa Dios ni Jesus Christ. Amen, di ba? Matod pa ni Jesus, may sama ako ani Pablo, may sama kamo kanako. Pagpahisama kanako, sama ako na hisama kang Kristo. So importante kayo. Murag ano ra kayo ba? Murag kalimog ko, murag adjust lang. Check. Testing mic. 1, 2. Amen. Hallelujah. So ang pulong sa Dios kanunay nagpadayag sa gugma sa Dios. Kay dali sa kalibutan ang gugma ra mungid sa Dios ang gipangita sa tao. Amen. Ang tao kanunay searching, nakagipangita sa imong kinabuhi. Abi nimo maka-graduate ka muna to. Wala gyapon. Abi nimo makita na nimong love of my life. Abi nimo true love na, abi nagmuna gid siya. Pero wala man dito yung ipangita. So, nagtrabaho ka, nadato na kawagi hapon dito. Grabe imong search na may kulang. Kinsa man to? Oh, si Jesus. Si King Solomon, nadawat na niya tanan. Balik na nasiyang wisdom, siyang pinaka-wise nga hari sa tibok dito sa katong nasod katong matang panahon. Dato kay siya, the Bible says, mabuhat niya tanan iyang gusto buhaton. Pila kabuk babae niya? 700 kabuk asawa. 300 kabuk concubines. Hunaw-hunaw ni mo daghan kisa na tilawan. Unsa yang ending, conclusion? Vanity. Bisang pagdaghan imong tilawan, wa gyapon pulos. Matay no kag sayo. So Solomon ang perfect example. Bisag makuha nimo tanan, dili man kapuyo si Jesus sa Old Testament. So kaning love ang gipangita sa tao. Kaning gugma nga gikan sa Dios. So ang gi-explain na nato last time ang tawhanan, di ba? Unsa man tong tawhanan nga gugma? Ma-in love ka. Unsa man? Ma-in love ka pero pag magsilos ka, sumbago na nimo. Ang gugma nga tawhanon, gigugma nimong asawa pero bugso nimo. Ripo na wala. Di ba? Kung pinugos gali, sa'yo tawag sa pinugos. So daghan example sa tawhanan nga gugma. Ang tawhanan nga gugma mo resulta kadaot, may resulta mahay, mo resulta kahiyubos. May daghan kay result nga tao mahiyop magsakit. Kay gitun-an nato nga sakit mo hinungdan. Muna last na mga lesson, glory to Jesus, na two kinds of knowledge. Knowledge based upon the 5 senses
and knowledge based upon the Word of God. Sa five senses, pagtanaw ni mo si brother, manghinatagon kay siya. Buutan kay si brother. Paspas kay maghugas og plato. Kung nasa church. Pero kung nasa balay, di ba? So, kung i-base mo sa five senses, buutan kay si sister ba? Kugihan kay si sister ba? Pero sa spiritual, makita niyo sa spiritual, pakita ang tao. Nakuha ninyo? Same lang yan po sa sakit. So kung sa tawhanon, kung nadaw kay arthritis, unsa may kaunon ba sa arthritis? Humba? Unsa may kontra sa arthritis sa tawhanon? Munggos, mga shrimp, inana? Unsa pa man? Baboy. So pag makita kang tao mag-arthritis, mahal siya palabi, migig ko munggos, palabi kog shrimps, sa paman, palabi kog kanang tambok. Pero kung tanawan mo sa spiritual eyes, ulitan kay ito siya. Nakuha ninyo? Sa spiritual di ay, lahi ang kamaturan sa spiritual, lahi sa tawahanan. Kaya sa tawahanan, pasangin lang pagkaon. Nasa KGMS ba ito kang Jessica Soho? For how many years gainom siya soft drinks? Iyang tubig is soft drinks. Tanawa ganin niyo. Wala man siya naunsa. So sa tawahanon, sige may kong palabig kaon, muna sige kong palabig sugar, tamis, muna diabetes ko. Tanaw na to sa kamatuoran. Sige pamakak. Kaya may pamakak ko eh. Ang isang tao sa Kristohanan, di may bantayan, magsaad ka, Lord, magsimba ng asawa, nag-away mo, sunod adlaw, di nagkid ako, di nagkid ko maningka. Naningka na po, na makakwala. So, ay, kalingala nga, sige mo pangihi. Ihi ninyo, alam bigason. So, pagkaon, palabig yung tamis. Tamis yung masahilan. So, dili tanan yung diabetes ha, nga sigpa makak, pero halos tanan. Kaya mo saan na blenta, di ba? Nag-asawa, sige, sugod ka rin, hindi na mag-away. Sunod na nag-away. Di ba nag-iwan na tayo na mag-away? Bakak, dili. Usan mamakak ka, asa man, nakikwarta diha, di ba? Mga man ang bana kay usahay, i-remit sa asawa, ang asawa kay lain na ng asawa mo remit. Pero i-remit na niya sa asawa, mo bitaw, ihang pa lang matuman. Ang bana mahiubos kay gusto mo palitok ka ng makaon, di ba? Kana bitaw ang matag usa ka nato nagdi-design na gusto paliton. Maybe si Arnel ganahan og motor. Or si Sister Yali ganahan og mga lipstick, mga cosmetics. Kunya dili man ka relate si Arnel. Si Arnel gusto kapatsada siyang motor. Kunya si Sister Yali di kalilit. Nakuha ninyo? Matag-usa nato naik ganahan. Muna mag-away ba ng asawa, kaya ang asawa gusto mong palit ani, ang bana gusto po ani, muna ang bana mamakak na lang, mutako na lang kwarta. Mutako kwarta para mapalit niyang gusto. Niya ang bana na gusto, mulakaw ang bana. Mulakaw sa kuke. Pero sa tinuod na kay gusto at tuan, maybe mamulawan. Di ka tugtan yung asawa. Pero mo isangit, atos ako dito kayo, mabisita sa ako. Lahi dito yun. Niyato rin dito sa surplus. Niyato rin dito kay Naipaliton. Kay kabaluman siya pag isaba niya siya yung asawa. Dabu-dabuhan na siya. So, mahimong cycle, muna ang bana mamakak, pag matakliw diabetes, so, tanaw di mo, wala unity. So, kailangan o gugma sa Diyos. Muna, ang last na ito nga conclusion dari, ang love is maka-transform. Mubag o kanino. Sumutong giingon ni Sister May kanina, yes, naman tayo pagtuo. Unsa may kulang?
Muna itong topic karon, the Jesus kind of love. Unsa man yung love ni Jesus nga gi-impart? Naigugma nga mubadlong. So dili na pupuros ka ng tao. Lang lamig isa feeling na po'y gugma sakit kay paminahon ang pulong. Pero gibadlong ka kay gigugma ka sa Dios. Amen. So dali sa ta sa unconditional love. Ang unconditional love, sabi ni unconditional love. Mangutahan lang ito sa likod. Katong sige lingkod sa likod. No? Sama na ito mangutahan. Kaya ang gadungo-dungo. Kaya mo, ito nag-CR na yun. At ito nag-CR kasi Master Mokada. Unconditional is walay condition. Muhatag ko kanimo, pero ang kasing-kasing muhatag sa ko ni brother. Kaysa sunod nga ako na po'y nanginanlan, ako na po'y mangayaw. Unconditional na or condition? Oh. Higugmaon na nimo ang tao, kung katong nga tao naghigugma kanimo. Kung katong katao maayo, mura po di mahigugmaon. Gitawag siya condition. Nakuha ninyo? Dapat muni siya, inani siyang klase para higugmaon ako. So ang Diyos wala yung pili. Gihigugma niya ang tanan. Unconditional love, no? Muna yung giyong na rin. Pag higugma niyo sa isa katao, bisan pa sa iyang mga kakulangon, sayop, o mga depekto. Lain naman niya magminyo, nakakit. Ayaw pa rin manibawan na, inanay din yung asawa, medyo bawang ilong. Muna niya umana, maraslo-maslo. Pero because of love, saman. Dagay mahibawaan sa iya, ha? Yeah? Na-revelation. Pero tungod kay naminyo naman yun. Mao naman. Pero napay chance kaya ang love mo transform, mo bago. Amen. No? Ayaw na po pag-anto siyang baho. Kaya tayo. Open rebuke. Amen. Pasagtaan na yun mo yung baho-baho. Nay mas lalo mga topic dari sa banag asawa. So anong i-share ko ni Kibis? Hindi gusto mag-menu di ha? Ayan na lang sa. Matod pa rin sa Bible, ay sa ginina, paghigog mabisan ang iyang mga kukulangon, iyang sayo. Muning gitawag na unconditional ba? Bisag ka na nga tao, bisag iyang past na grabe ka, daot. Higugmaon na nimo kay ganahan higug tao, higugmaon ako siya kay buutan siya. Higugmaon ako siya kay virgin siya. Higugmaon ako siya kay nakakondisyon. Pero ang gugma sa Dios, walay paki. Bisag nang hilabtan pagka 20 ka buok. Nakuha ninyo? Muning love na kailangan sa tao. Nga gitawag na ito ng conditional. Sa Bible, sa Romans 5 verse 8, tanawa, kabulo ang Diyos dautan kitang dako. Palihog ko, Romans 5:8, God demonstrates His own love toward us in that while we are still sinners, Christ died for us. Bisaya. Apan gipakita sa Dios kanato ang kidak-on sa iyang pakigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Makasasala pa kita. Amen. Sumuni ang unconditional love. Kabalo na ang Diyos na dautan kita. Pagigugma gyapon taniya. Amen. Sumuni ang sulbat sa tanan ng gugma. Ang pagkapalo ni mo sa bana, inandi din yung bana, sirok, gyapon na kini. Nya, kung walay agapi lang, sa batan. Layas ka ay. Di na ko dari. Baka ako ka, pero kung nanay agapi love, munang kingon ako ba? Pag mag-desire na kag-agapi love, manggawas ang mga baho sa mga tagusan ninyo.
Kanang gitaguan ninyo nga sala, kay musilot ra ba Dios? Gawas gid na. Karon pagawas nimo, mahal, nakakuha na mo sa una. Oh, di ba? Unsa may reaction sa babae? Masuko, malain, letter C, magpasalamat, muhilak, letter D, letter E, mulayas. So, asa man ang paghigugma dito? Unsa nga letter? Letter C, magpasalamat. Pero, lisod kayo siya, di ba? Lisod sa yon. Muning gugma sa Diyos. Tagahan kang tao, lisod na kayo gugmaon. Lisod na kayo gugmaon na ni Lord. Ay! Pero, kisa may namuhat sunod sa tuwa, ang Diyos. Kaya mo nag-experience ako sa Diyos, nga lisod ito'y gugmaon tong di ba? Nagbinuang sa ngati. Napagpili mo ito sa ngati, kay gawas mo din pag-aulagan siguro. Wagay siguro, nigawas yun. Nagawas yung pagka-wild. Kay Minyo na ay anak, Minyo pag yun, ang nakahilabot siya ha. O niya, ang nakahilabot pagit siya, friend nako, sige may istorya revelation. Gitry ito rin wala. Lami higugmaan o lami ipatunglo. Kauna-una ikik ko, Lord, mag-imagine ako ba nga yung itlog na lata. Mura na akong nahimod ako witchcraft. Tungod sa akong kaulit. Kabantay mo, masuko mo simbana? Makaingon mo, pangit ka! Nya, ay katingalan, isamot ka pangit ni mo bana. Kaya imong ipon, pangolong. Kung masuko ka, di ba? Kasi yung naka-experience na masuko, pataka nag-storya. Ulang na ta. Ano mo di ay? Kadaghan niya gwapo, di ba? Mahala din. Sige, magbinuang ka niya, mamatay ka, mangita yung lain. Anak kong bana, ako po, magbinuang ka, mangita itong lain. Kinsa may nidaog. Satanas, yana Satanas, no? Nag-reply Satanas, daog. Daog siya. Ako ang daog. Kay mag-away man. Aware man ta. Amen. Aware ba ta dili? Kabulot ta sa tong self, oy, nanikarbo na ta. Pero ang kapungot kasuko. Sumuning, gi-impart sa Dios ang iyang love kanato. Kaya ang paglakat sa gugma, pagpili nimo. Amen? Amen. So, dali next. So, mo nag-ingon ba, bisig makita nimo ilang mga diferensya, di ba? Diferensya, di ba? Pag ninya, di mo, ma-realize mo ba? Okay, dili man mo ga face to face. Hiwi, ni siyang mata ba? Ay, mo na ni, siguan mo ka ng gamay malibangag sa ilong mo. Kanang ito, mga detalye ito, na nasa sige niya yung uban, makita niyo mga gagmay mga detalye nga, hindi din yung nabiniwan. Wala na ginaw nakita mga naguyab kami. Amen. So, yun na siya. Getting to know each other. So, same gyapon sa Dios. Once nga naka-intimacy sa Dios, mga detalye nga gagmay nga giun sa kapag higugma sa Dios, makita nimo. Amen. Muna yung giyon tali, si Moses, gipili siya sa Dios, bisag na siya dipikto. So ang Dios di ay nahigugma ka na to, bisag unsa pa na diha imong sitwasyon. Unsa pa na di ka kabulo manulti, di mo ko kabulo mo wali, pastor, di mo ko kabulo magsangyaw, di mo ko kabulo mo dai, kagrabe ni sad kay oy. Pero sa Bible nag-ingon, sa Exodus 4 chapter 4 verse 10, si Moses mingon sa Ginoo, apan Ginoo, dili ako maayong manulti, musulti sukat pagkaniadto. Yungit ako og magkanga-kanga nga musulti. O kisa may kanga-kanga nga isulti diha, magwali. O si Moses inana day siya, pero gipili lagi siya. Balitay magwali ta murag malinta na nato tong giwali.
Napay magwali nga garambol. Pero mo lagi, unsa man para dili marambol. Ang mga ita guidance sa Holy Spirit na putay guide. Amen. Kinarabay mensahe nga magrambol yun. Ang permero nga mensahe kaluwasan di conclusion diretso. So ang tao so man nga mensahe nga diretso na human na. So na nga mensuon nga ambak-ambak ang mensahe. Ambak na po dito, yan ang hapit na, wala pag hindi mo na humana siya nga mensahe, ni ambak na mo ka sa lahi. Sunay na na. Pero salamat sa Dios nga naay Holy Spirit nga motudlo ka nato. Kinay mga tao nga desire muwali sa pulong sa Dios na siyang heart. Pwede ka bulugwali. Napoy tao nga master kay muwali. Hangay kayo, namina ko grabe, nindot kay muwali ba? Pero ang heart hilayo sa Dios. So dapat di ay may kikamawali by the grace of God ug imong kasing-kasing tinuod. Amen. Muna na gitawag na mga teachers. Unsa may pulo sa teachers? Utullo. Amen. Kung di ka kabalo, unsa may baton? Magtuon. Simple, amen. Amen. So si Moses ipili sa Dios. Unsa may gitubag sa Dios? 11. Magbakot-bot ka, ako, dili ko ako parawa. Ako ang Ginoo mingon kaniya. Kinsa may naghatag og ba sa tao. Kinsay naghimo kaniya bungol o amang. Kinsay naghatag kaniya ing tatanaw o naghimo kaniya buta. Dili ba ako ang Ginoo? So tanawon nimo dari ang Dios ang nagbuot sa tanan. So sa Bible na buta dito, gihimo sa buta aron makita ang himaya sa Dios. So tanawon nimo diri na pastor si gihimo ni buta sa Dios sa tao di ay gihimo di gihimo ni kang pobre. Kung pauta na gihimo kang pobre sa Dios dili. Kung hustisya ang Dios imo ba kanya pobre? Dili oy. Remember, God is God of justice. Sa tanan mahitabo nahimo na sa buta dili kay yes gialaw sa Dios kay ngano man na mga tunglo diri sa kalibutan, especially kung makasala bitaw ka sa Ginoo. Manangigon na imong anak dili normal, narabay nga nga dili anak ilang na normal, pero ayon na sa Dios tungod kinakay sala nga gibuhat kaniadto unya gipaantos ka pagatimanana nay ana nga sitwasyon, pero pasamat padayon kaya ang Diyos gugma man. Kay gugma siya, o na gitawag nga hustisya. Gigugma kaniya, pero unsa may tumanon niya, ang hustisya. Di ba sama sa judge, kung ako maghuhukom ko, ang anak na ako nakasala, ako ba siyang tabunan? Kay gigugma na ko siya. So, dili ko hustisya nga judge. Bisag anak ti ka, kay ako hustisya mo ko nga maghukom, hukman ti ka according sa imong sala. So unfair kayo nga di na ko sa hukman. Ang ubang tao hukman ako, pero kay anak man ay kamay ra hukom sa imo. Ang Dios fair siya sa tanan. Dili nimo siya mailan. Amen. So kung sa'y nahitabo sa mga kinabuhi, pangutan ang Ginoo Lord, yan naman eh. So muna yung next no, nga ang gugman, bawa na ito ang condition, may condition, walay balos, muhatag ka, di ka ma-expect nga balusan ka atong hatag. Kisa may nana muhatag, muhatag ko, kay sunod, ako na po nang inanlan, ako na po. So dili na, unconditional. May ka-condition, na ay condition. Amen. So nakuha na niyo ang conditional, walay condition, muhatag ka. Walay string attached. Amen. So next, gitawag na to ang love nga Jesus kind of love is gitawag na to selfless love. Kay kaning selfless love, willing ni mo sacrifice. I-sacrifice ni kagulingon para lang sa ubang tao. Kaya na nimo? Amen. Muna maghilom, murag kaya na lang pastor kay murag
Giwali naman mo. Wala ka na ni guro sa imong kaugalingon. Lain na bata karon maliguro. Kita ko tong video ba naglinog ibiyaan niya ang mama. Awa yung mama ganano. Gasay sa linog, naningkamot sila luwas silang kaugalingon. Dabi ko maglinog karon. Wala mga 5.4 Magananan lang tabaga, no? Isasayaw lang. Sumuning kong mga selfless. Wala ka naniguro sa kagulihan. Na-experience ko ni. Night time, nagdula may basketball. Gusto din ko mudula, kaya malingaw ko. And na naman ko'y nakita nga kadulaon po. Gisacrifice na akong self para makadula siya. Ay, ikaw sa dula pa. Ayaw. Ikaw rin kayo dula. Pero kadulaon kayo ko. Pero willing na ko i-sacrifice ako kadulaon para sa iya. Nakuha ninyo? Selfless. Muning agape love. Muning isa ka gusto sa Dios nga may part sa tuwa. Kaya kung ang selfless love, kauban na ang sacrifice. Muning ang gugma ni Jesus, nangita siya kaayuhan sa tanan. Ay kaayuhan bitaw sa tuwa. No? Walay balos. Willing siya nag-sacrifice ang kagulingon. Mudawat ka or dili. So, muni gusto nga i-impart. Kung nag-explain na ako kayo sa'yo, saan yung agape love? So, nakuha na ninyo agape love. Gigutom ka. Pero mas kita din mo asawa, gigutoman po. Gihatag din mo siya, gi-priority din mo sa pagkahon. Kaysa imong kagulingan. Willing ka mo sacrifice para sa uban. Hunaw na kung inana itong kinayatanan. Nabay gobot wala. Kung asawa, willing mo sacrifice. Ang bana po, ayaw. Yawa na, hindi na mahuman. Ikaw, ayaw. Ako na lang. Nakuha ninyo? So, nailalumpa ni. Sa Philippians chapter 2 verse 3, ayaw ka mo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakop nga katuyuan o walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos sinuon ka mo o isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Isipa daw nga mas maayo siya sa imo ha. Nasa tuwa kay gusto mo ta maayo perminte. Amen? Handa na betong kan. Kaya bitong sapon malapsan ka sa imong kauban sa trabaho, sa eskwelahan gali malapsan bitaw ka grado, murag naay kay mo bation ba? Kung gusto gid mo nga ikaw ang nasa top. Ikaw gid dapat ang mapansin. Narabay espiritu sa narcissist. Kaning spirit of narcissist, ikaw dapat ang bida perminti. Pag wala ka, boring sila. Murag ta gunaw ni mo gahay ka, basta na ako grabe kay ka kon dito ba kalipayon. Muna nang narcissist. Dapat ipaghambog nimo ang imong nasa imuha. Ay isa nag-sign ka na bitong karon pa ko kabasa nga pagsapon magtestimonya ang isa ka tao. Imo ring sapawan, ako cute. Mahay ginuba. Ulagi, ako cute. Mahay gyapon. Nagisapawan din. Ay inani di ang narcissist. Manapaw ka ng sapawan nimo siya. Pero naigok mo ka, willing na mo ka magpasapaw. Sige, ikaw na lang sa sa siyok toon, nani nga character, nagitawag narcissist. Bida ka sa banan. Ikaw dapat ang bida. Kasi na-express na nga, ikaw dapat ang bida. Kaya na bitong, hulaton pagig ka katawagon. Kanay itong magpabambuan. Uy, Brad, asan mo? Ako mo kaya, Brad, hindi, Brad. Kami itong Pansin. Isa na. So, lawang gining narcissist nga, topic. Pagtuna ko halos magtanag-taon na inani. Pero salamat nga na-open.
Open rebuke. Amen. Susunod. Kabalo na ta. Wala ka ta kabalo. Pero karon gid kabalo ko ay ani di ba? Sunod ka manapaw ka og storya, hilom mo na di pastor. Napitaw ka di ka pastoryahon. Na-encounter ng magsangyaw ta. Di ba? Ibig ako mag-share, ako nag-isiran. Isa pa, hindi na ako pastoryahon. Isa pa cool, kaya ka nang, ay, pamanas ako. Ikaw na, nainana. Naganahan kag sangyaw, ikaw ginag-share sa gospel. Ikaw nag-isangyawan. So, nali na nga spirito. Kitawag siya narcissist. No, pa kina siya. Napailaw pa na. So balik nang kay amok na nakatopic nato bising na nato. Sige lang, open review. Bisig mabulusay ka. Dawata kay mabago ka. Amen. Asa naman tato? Verse 4. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyong kaayuhan. Imo rang self imong gi atiman. Unsa iyon dali pag tinabangay ta. So na time mo nang matagusa di ba nga nasa pulong na bear ye once another burden. Ito kanang yung problema, no? Siyempre tao naman yung kagulingon ng problema, mga struggles, nahilom lang. Pero salamat nga ang pulong sa Dios mo ni mo mulikon, mo ni mo mubadlong nga makapadayon ta. Amen. So pare karon nga gibadlong ta kay gihigugma ta. Amen. Dako kay nga amen no? Glory to Jesus. John 15:13. Pag ay sa mo to? 13, sa to? John 15:13. So selfless love part na is mo sacrifice ka. Kay mas unahon nimo na yung tao kasi gagawin. Bagay kini sa magtiayon kaning selfless love. Tanan man bagay sa tanan. Pero muni ang isa ka butang nga lisod tumanon. Pero tungod kina si Jesus nakaya na niyato. Amen. So labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang igala. Labing dakong gugma mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kaya niyo mo ihatag imong kinabuhi para sa palahubog? Kaya pagkaayag na, gabang sa ihatag na mong kinabuhi siya. Ihatag ba ni mo imong kinabuhi sa sugarol? Si Jesus ang ihatag sa tanang klaseng sala sa kalibutan. Tungod, kay nahigugma siya. Muna nga, makasasala pa kita, gihigugma na kaniya. Grabe ka amazing. Sa tuwa kay may gugma man sa tao nga wala ka sa kanato. Di ba? Sa iyo nakahigugmao ng mga tao nga mabutan. Imong pamilya sa inra. Pero katong mga tao nga nakasala. Lisod. Pero si Jesus nakaya niya, di ba? Asa naman si Jesus karon? Nagpuyo sa imo nga muna makaya pod nimo. Amen. Amen. Kaya na. Si Jaja pa. Kaya na. Ephesians 5:2. O pag kinabuhi ka mo diha sa gugma, ingon nga si Kristo na higugma kanato. Ug alang kanato. Mitukyan siya sa iyang kaugalingon ingon nga humot nga halad ug halad nga inihaw ngadto sa Dios. Amen. So mo ni pag kinabuhi ta sa gugma. So i-explain dali ang gugma nga pag kinabuhi sama nga na si Kristo mitukyan sa iyang kaugalingon. Nga humot nga halad ug halad nga inihaw ngadto sa Dios. So sa tuwa na tay mga sacrifices, amen. Para magsangyaw sila sa street preaching. Pwede man sila mga ligog dagat. Pwede man sila pero i-sacrifice sila nga time pagwali sa mga balita. Same ra gyapon sa matag usa ka nato natay mga sacrifices nga gibuhat sa Ginoo. Maybe na nakasabalay, pero sa kadlaw ni matag ka kay nagampo ka, sacrifice niya po na. Amen. Tanan natong gibuhat dali, humot sa Dios ang sacrifice.
ang inyong paghatag sa tithes and offering, part kaya mo na sacrifice. Lisod kayo mo hatag og tithes oy kung igo-igo na yung kwarta. Sa'yo dili. Lisod. Sa mo tago ka kasabot. So muni ang pulong sa Dios tuduan ta niya. Kay dari sa kalibutan, the Bible says atong kaaway nara sa panimalay. Nara ba sa itong panimalay? Kadumdum mo sa una. No? Nanang kauban ako sa church, naman may ka ng gitigom. Siya rin ay gapanguha sa kwarta. Muagi siya sa alkuba, kauban na mo. Iya din, kuha ko ng kwarta. Alam mo, ano, gamay man eh. O, silang pastor mo. Dugay na magayon siya. Okay, kato siya nga, kwarta is para sa building. Na ay kakuha. Karon katong tao na tinunglo, yung kinabuhi. Kay tingala mi ano man niya, kay na may alkuba na mo sa una kadumdum ko kahoy, dako kay siya. Iya din ko ang to sa diskal ko ba mo na o kuwaon niya. Ang kwarta. Kay nara sa kagulingong manimalay. Mata kabulo ang nagkawat sa imong tinda, imong anak. Imong bana, ikaw po na maligya, pwede mo ka manguha kay, mawita na kita. Ako abitaw ni. Di ba? Inuman po na. So, nara sa imo, magkapuloy mo asawa rin nagkuha sa imong tinaguan. Wala mo nang kwarta na riya. So, muna ang Bible, wise ta. Amen. Maampo ni ka, Lord. Alam ko, ato Lord, magkalibanga. Nagkalibanga lang ka. Naya naman lagi, di ba, maampo ka, Lord. Abi ni mong imong silingan ng awat, maampo ni ka, Lord. Siluti ang awat, Lord, kay mong pulo nag-ingon. Imong anak nila sakit. Abi ni mong silingan ng awat. Ano magkalilit ko? Kasi siyempre, no, sa akong pamilya, naikapanguha. No? Sa akong pamilya sa una, ang isa na panguha diya, akong manguha dito si Joash. Kay dula niya computer. Yan ito siya. Pero karoon, gigamit man sa Diyos, di ba? Hindi saba na siya kanamit ang nagapanguha na ba ko? Bulit kung nangawala ba si Joas agad ulay kay siyempre, di ba? Kung nakay gusto manggod, kung dili niyo makuha, mangawat ka. Sa gusto ka ani. Pero sa kuha, na maligya man ko sa una ka ng tinda-tinda sa mga grade 5, man siguro ko nakalimutan ko grade 4, grade 3. Na maligya kami sa school, gabaligya ko og spaghetti nga nagiputo sa kuan, mga pagkaon sa bata. Gisaligan ko kay anak ko sa pastor. Nagduwa may babae lalaki. Maligya ko diyan. Sa tinod na, di ko gusto mangawat. Di ko gusto mangawat, imahadlo ko. Pero tungkol kinatintal ko kay gusto ko karawan sa una. Sikat pa kayo ng karawan. Una ko mga kwarta. Una bito, isuki ko mangawat. Kanang makuha na akong gusto. Huwag ko'y kaulaw ma. Ayaw ko kabatig. Kaulaw kay paguman. Gapanguha ko. Palit ko karawan, di pa ko, takang di ko karawan. Karon gitigihap naman si tawagan na. Audit na, sa maestra. Anong kulang man eh? Anong kulang man eh? Di ba? Hilak na ko. Hilak ko na babae. Ang babae mo yung napasanginlan kay. Imposible kung mangawat ka sa pastor. Manood sa mga butan ni anak sa pastor. Ako yung nakuha daw. Kaya nahadlok naman ko. Hilak po ko. Ang genuine kaya magandang Hilak ko ng babae. Nagtuko siya na pasanginlan. Di na ako malimtan.
Nidako na lang ko. Friends mo sa Facebook. Pag-abot na sa Holy Spirit, kanabitang, na naman Holy Spirit, kanabitang nagsundo ko sa Holy Spirit, padahigan ko, ngayon pa sa inyo. Kaya kaya ni Dugin. Siya, nakalimot na siya. Kunangay ka po. Una na ako kayo pa sa ilo, kaya mga joke-joke ko, kaya kakatawag ko, suri kayo, ha ha ha. Hindi man ilo. Hindi man ni Jingri na. Nangahit na mo kukontrol, sorry. Bahala, gulaw kayo. Grabe lagi ko kubuo. Kanabitang, tungod, yan ako na-realize. Tungod kay, wag kong gadisan mga awat. Pero tungod kay na ko'y gusto, di na ko makuha. Nakita ko ng porta sa mga bayad sa ba. Grabe lagi. Muli di mangawat ang tao, kay di niya makuha yung gusto. Mamakag ka kay, dili man ka makuha yung gusto. So mangita ka pamagi. So dali nakita na ito nga natay mga sacrifices. Even sa akong kinabuhi, before ko niabot dali, nagayon ko yung sacrifice. Dagan kay mga butang nga giwala sa kuha. Munang last time ko nga sacrifice na ko nga nagtigom ko kay gusto kong palit ani. Ang resulta dayon dili na ko mapalit kay gitanom na ko sa gingharian sa Dios. Balit na bukuan ni Lord. Limpay na kay ko, nagpalit na ko ba nagiyon ako nagpalit na ko sa akong ato. Kay gadisa ko tong motor na tag 700k. 700k man siguro to. Gitawag siya MT-09, no, kabulo mo na nga Yamaha. Pero ato gistanan. Nagpalit kay tungod sa pagtuo, nagpalit ako crash guard ay kanang slider, radiator guard. Sa putong papalit na ako para to naman ko. Pero ang ending, nara dito nagpundo sa balay. Kilahi din plano sa Diyos ang kinabuhi. Gi-reveal niya sa ko sa akong buhaton. Gi-sacrifice na ko ang dream. Nag-dream ko na nga sakyanan. Willing na ko i-sacrifice para kang Jesus. Lord, ako mga once, ang gusto na ko sa tawhanon ha. And then diyan ako na-realize, sakto akong desisyon. Kinadiyay kang Jesus ang tanan. Ang kalipay, ang kalinaw, na kay peace of mind. Na kay kwarta pero wala kay peace of mind. Nindot din. Na kay depression, anxiety, pero kay kwarta. Adlaw-adlaw ka hunang hikok. Pag mata ni buntag sa'yo ka, mura na ka gusto mong hikok. Pero na kay kwarta, na kay sakyanan. Di ka ma-enjoy. Wala kay peace of mind. Wala po di kay peace of sa heart. Mabuang ka taga-adlaw. Mura ka gisilutan sa yawa. Pero kung na kay Jesus, napakay kwarta, napakay sakyanan, napakay gwapong asa bana, napakay peace of mind. Lami kayo mo kinabuhi. Pag mata ni mo, thank you, Jesus. Diba? Makaluluhod, bigyan Lord, salamat. Amen. So, muli, ang gusto, ipangita sa tao si Jesus. Searching na siya dito. Muna mga scientists, sige sila gimog, telescope, microscope, stethoscope. So, bato, katong tanaw ni mo ang galaxy, mga stars, microscope, tanaw ni mo ang mga bakterya, diha. Lagi po'y kinabuhi ang mga bakterya, di ba? Di mo makita sa mata, pero naa sila. Ga-search sila na ilang gipangita di ang Diyos. Kay in the first place, ang tao, gibuhat to glorify God. Isa nga ginawa ang Diyos, Jesus. To glorify Jesus ta gibuhat. In the first place, pagbuhat niya kada ng niiba, intimacy, fellowship. Nagguba man na, muna kamantay mo sa mga tao karon. Daghan kay reliyon, pinakabuk reliyon karon sa tibok kalibutan. Mga 3,000 kapin man siguro kung i-search niyo sa Google. Daghan kay reliyon. Kaya ang tao spiritual, nangita siya fellowship. Muna tungod kay nakita siya bato, nilihok, gimo yung Ginoo. Kita siya adlaw, kabantay mo inana. Kika-desire lang sila mo simba. Pero ang gibuhat ni Satanas, gipasimba sila sa bato, gipasimba sila sa dagat, sa tubig, bisag unsa na lang. Unya si Jesus dito ang ilang gipangita. Amen. So muna dali sa Bible, muna ang kailangan sa magtiayon, matransform sila sa love. Kay magtiayon, may punta si Jesus sa tumbana. Amen.
Amen. May explain na rin sa Ephesians 5, chapter 5, verse 22. Matod pa rin, kamong mga asawa, na pastor, biray na. Di ba? Pagpabor kay sa bana, manindot na, pastor, nindot di maminsahi. Kinahanglan, magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kagulingong mga bana, sama ngadto sa Ginoo. Nindot kisa paminahon, pero tiwasag basa ha. Ayaw dyan post ito. Pagbasa din sa mga bana, kani, muna niya akong paborito mga verse. Tagadlaw. Pagdili mo tuman ang asawa. Basahin mo, Espiso 5:22. Himo na ba ni para kontrolon ng asawa, luwig king asawa. Kani nga verse gamiton. Pero kamong asawa po, no? Nabagyan mo sipax. So kamo mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon. Sa na translation. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang bana. Aka na may the best pastor. Giklaro kayo. Sama nga nagtahod, kani sugo niya, pulong ni sa Dios. Muna ang tao dili ma-fix ang ilang family tungod kay dili ninyo gisubay ang inyong kinabuhi, yung married life sa pulong sa Dios. Sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Next. Kay ang bana mao ang ulo. Muna nindot pastor. Diba? Sa diya na kamo post. Ulo ang bana. Ulo sa iyang asawa, ingon nga, si Kristo mao'y ulo sa simbahan. So si Kristo ang ulo sa simbahan, so ang bana di ay mao ang ulo sa asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. So ikaw di bana, timan ang gibuhat ni Jesus as the head of the church. Musad imong buhaton. Tibaso na itong basa. Busa kinahanglan motahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana. Kanina po'y paborito nga verse. Ingon nga ang simbahan nagtahod o nagsunod kang Kristo. So, ang babae nag-represent na kita, kung tanawin mo sa spiritual, kita ang asawa. Si Jesus ang atong bana. Pero dalita sa physical ng asawag bana. Next. Mga bana, higugmaa, love. Ang inyong asawa, ingon nga, gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Pangutanon ti karon bana, kaya ba nimo itugyan imong kinabuhi para sa imong asawa? Brad. Amen. Amen. Singit amen. Amen. Pag dili ka, amen. So sama daw si Kristo, itugyan niya ang kagulingon para sa simbahan. So ikaw day as bana, itugyan niya imong kagulingon para sa imong. Pero mag-isip ko kang itong maldita kay pastor. Kung di na yung matabang pastor, magkailangan na ginitugyan sa yawa. Kita tanan, gigugma sa Diyos, bisat maldita, makika ikaw pinakamalita sa di mo kalimutan. Gipakamatihan ka ni Jesus. Nausa ba ka? Kanigusog mo katawa, maldita sila kayo ni? Salamat kay dili tanan pero halos tanan. So muli mga bana, amen. Higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan. Giun sa paghigugma ni Kristo ang simbahan. Sama daw inana ang paghigugma sa iyong asawa. Unsa may gibuhat ni Jesus? Gitugyan ang iyang kinabuhi alam nini.
Kung ikaw ba na nakay agape love, tugyan ito tanan. Isa naman mo. Pero kung dili mo kaya, nakay problema. Sige. Open review. Oh. Tumata na lang para wala na yung problema. Ako nagsulti or ang kisa nagsulti ani? Ako na po yung kasabahan. Ako na po yung pasagignan. Nagbutbut or ako ani. Tawang pulong sa Diyos. Klaro kay di na nato na ma-erase. Perfect na na. Next. Tawasan na to. Para musabot ka hapdos. Ginhimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan. Muni gibuhat ni Jesus ngadto sa Dios. Human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Next. Ingon ini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya. Mismo diha sa bugos niya kaanyag putli og walay ikasaway, walay puling o kunot bisan unsang apan. So gibuhat niya ni Jesus aron malimpyuhan ta. Ma-change ta. So inana ka powerful ang love mo transform. Amen. Next. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Grabe nga paghigugma. Giunsa nimo paghigugma imong kaugalingon, ana imong paghigugma sa imong asawa. Inon ba? Amen. Kana! Munang gusto ng mga dungkat. Amen! Amen, Pastor! Isugit kay tinod na. So, kailangan din yun sa rin pagkikupay mong kagulingon, di ka gusto masakitan, di ka gusto mainitan mo, itong kahat. O, yun sa rin paglabi mong self. Inana yung pagkikugma sa masawa. Naong kini siya. So karon maglaving kini paguli ba? Kanang agape ba? Amen. So ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Naon kini siya? Giun sa ning paghigugma yung kaugalingon, nana yung paghigugma sa asawa. Di ka gusto masakitan, ayaw pasakitin mo asawa. Di ka gusto mahiubos, ayaw pahiubos sa iyong asawa. So muna may igsuon. Inani ka lang mga agape love, kuning tawag nga selfless. So tiwason pa na to. So stay put sa mga middle. Umana naman yung termino. Pero kung gusto mo ninyo ito wala ng mensahe. Ayun ha. So stay put sa mga patanon. Tanaw to, willing. Tanaw na ko yung sekreto. Naran yung sekreto. So next, muna kailangan ang tao makabato ng agape love. Kaya ang tao rin ay agape love makabuhatan eh. Kaya makapaminaw ka sa minsay, feeling sa bana, alkansi kay siya. Kaya hayag ka niya eh. May pagkakuli simba. Walay tao nga nasilag sa kagulingon niyang lawas. Pagkanon, hinuniya kini o panggangon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Di ba imong lawas, imong pakanon, suutan imong tsada kay nga biste, no, magpa-Japorns, mga laki pa, pa-Japorns, magyod, doon sa pamanak. Magpakitang gilas. Na may hey, glory to Jesus. Alright. Garbo kayo. Ni glory to Jesus, kagarbo kayo. Yeah? So next, so na to. Kay mga bahin man kita sa lawas sa Kristo. So si Jesus, giatiman niya ang lawas. Ang body of Christ kita. Dili pwede isa. Kita nagka-unite. Iyang gipakaon. Gitarong niya ang body of Christ. Muna si Jesus akong ulo. Kita ang lawas. Gipakaon sa Dios ang atong lawas. Nag-represent spiritual ba? Maybe nakasako ko. Diba? Maybe nas kutipot, patod pa ni pastor, ang kutipot gina di mo gawas sa hugaw, apektuhan ang tanan. Diba? Maglain niyo mong boto eh. Muning kaning di kalibang
Ang arason na di kalibang kay nasuko ka, napungot ka, nagdumot ka, maybe nagsilos ka sa imong asawa ay sa imong bana kay murag na diskartihan. Nasuko ka sa imong bana, nagsilos, o na, di ka kalibang. Nya magpadulay ni pastor, paampo ko makalibang ko. Di ba? Nag-inom magigog si Kuwate. Si Kuwate na sige sa England. Nag-inom yung kape pastor mo di bagtik siguro eh. Ay ko gilara, napungot siguro ka. Di ba? Pag nangyari ka pasaylo di, nihumok na, so diretso na gawas. Wala yung mo pagong sa imong hugaw diha. Ano man? Wala na may sala. Ipugan sa yawa imong hugaw. Hindi kagawas karon isa ka bulan. Magkain yung buot, uy. Di ba? Magdakuhay mo, diyan diyo. Mahimo kang buros nga walay. Buros na hugaw. Silot na eh. Silot na dili. Oh. Pero maginulsol. Munang open review, it's better than secret love. Maginulsol ka din, imong hugaw, ana, diretso na. So, kaya bahin sa next, 31. Sumala sa gingon sa kasulatan tungod nini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ayon gid diyo. Og inahan og motipon siyang asawa og silang duha mahimong usa. Silang duha mahimong usa. Ang powerful din nga magtiayon kung nahiusa gid mo tinuod. Usa ba yung unahon na kasing-kasing sa iyang asawa? Amen, pastor. Kana, amen. Sumuna importante. Powerful kay mga magtiayon kung mahiusa. So, next. May dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan ug sa akong una-una nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Next, 33. Apan alang usab kaninyo, kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Nanapod. Og ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. Di ba gi-explain ako? The more makita sa asawa ang gugma sa iyang bana, the more siya willing magpaulipon. The more nato nakita ang gugma ni Jesus sa atong bana, kita mga asawa, grabe gugma ni Jesus, willing ka magpaulipon. Lord, tumado na ko tanan nimong sugo. Pero pag dili makita sa asawa ang agape love sa bana, wala get, mula palpak. Kaya kita day ang ulo, ang bana, kita day by the grace of God ang una. Kung dili kayo matabang, ikaw na ng asawa. Kaya sa Bible, dako kag impact imong asawa. Kaya imong pagampo ni Arnel, dili to bagon sa Dios. Tungod kang sister yan. Sampo lang ha. Grabe niya kampo, Lord, tagay ko, Lord, 1 million. Naikit. Kung mo siya nagasinabot, na sila issue. Same sa pulong sa Dios, kadumdum ko ni Paul yung gitsyo. Si Paul, suot ka niya Dios. Gi-first priority niya Dios. Giuna niya ang pagsangyaw, giuna niya ang mga Bible study, cell group, tanan. Busy kay siya. Unya, yung asawa, nahiubos. Gusto na makigbulag. Gusto na makigbulag ang asawa. Wala naman tayo akong bana. Busy na kayo sa simbahan. Gipadayagan din si Paul sa Holy Spirit. Paul, una imong priority ang Dios, sunod imong asawa, sunod imong anak, sunod ang church. Ulahin na ang church, Paul. Kay kinsay mo to sa imong magwali-wali ka, gibulagan ka sa imong asawa. Oh, ang kapre, ito. Sumutong ipadayagan Paul. So kung minyo ka, i-make sure nga nindot imong relasyon sa imong asawa. Kay way pulos tanan imong gipangwali. Kay mahimo siyang babag sa imong kinabuhi. Dabi pastor, ang bana may babag. Kung imong bana kahit ulo, ikaw, ipakikita ang gugma sa Dios. Maybe imo na ng panahon nga mag-release ka agape love. Kasi kita bagot-bot, Lord, nga ano, i-apply na agape love para mahuman. Ano sa mga mag-apply?
Kana magtinga na, mga agape love na gid ko Lord para manapatay na. Liwit ng tanan. So muni ang sekreto. No, muna higugmaa o kinahanglan ang bana mahigugma siyang asawa sama sa iyang kagulingon. Pag ma-feel na sa asawa naghigugma siya siyang bana sama sa iyang kagulingon, ang asawa willing na siya mutahod siyang bana. Pero kung di na siya willing mutahod ka naman, dili niya ma-feel. Saan ka? Dili niya ma-feel. So, muna na yung sekreto, muna yung kitawag na selfless love. Sa magtiayang tinuod, ang mga babae, mga igsono, sada na yung mga lalaki ang kastorya. Perfect timing. Ang mga babae, kanila gamay na storya, magmanyagi na sila. Ikaw na ketong ingon na, uwi ka! Muna iyang kahuyang. Kaya muna ilang expression nga sa magmanya, magmalambing-lambing. Muna bitaw, part naman na siya. So ikaw ba na, pero kahit ka, palambing na lang po. Sabay-sabay na po hantod. Kaya mo man ang mga babae. Hindi ka magpalambing-lambing ay magpalanay ba? Mura bitaw ka ng murag kwala, gagakabit. Gusto na siya ka ng bibihon ba? Yan, may kakaway, yan mga ka. Mana, kung kabulong mo to, yan ka ng, siyempre, halos may nanang mabay. Nanang magpabibibi, isugay ko, pero sa tinod, nakikitaguwag bibibibi, asugay. Mugawas na kung wala'y nakakita. Kita ba doon? Magpalanay. So, kung natay, nagitawag nga, seminar sa mga lalaki, na yung sekreto ang Holy Spirit. Hindi na ito i-share na rin kayo. Mabangka! Hallelujah! Salamat sa Ginoo. So, muna may exon. Muni ang selfless love nga gi-impart sa Diyos sa matag usa ka nato. Muna, ikaw ba na tungod kinahigugma ka, naman kay gusto. Ako gusto paliton, Lord. Pero ang asawa, gusto man po siya. Willing ka mo give way para siyang kalipay. Imong kalipay is kalipay na niya. Naman kay desire siyang kagulingon, pero ipariliti naman siya. Sige, ikaw sa pangunahan. Lami kayo, di ba? Ma-feel mo na sa asawa, ipariliti lang gustong bana. Ang asawa na pag mangitang pumaagi nga, makabalos. Balos ko di pwede ki. Inata di dapat. Wa may mo give way. Ako dapat mauna. Kani ang paliton, kani dapat. So, nagkarambol, nagkayagaw. Hantod karam, nagagubot. Nanay panalangin, gubot kayo. So, muna niya ang sekreto dali ang agape love. Pero inyo na ng problema or inyo na ng pagpili kung tumano ninyo or dili. Kimuni ang gidesire sa tanan. Sa po, nanay kalinaw ang pamilya, ang nag-asawa. Ang anak ninyo makadiscern na, sukat ako mamang papa ba, nag-agape love na sila? Wala na akong kita nag-away. May mga anak, ganahan uli. Ganahan nagpundo dito, kaya ganahan man nagpundo agape love. Pero sige away, ganahan naglaag. Ganahan nagbuli. So muna may igsuon, nasa to ang pagpili. So salamat nga, nakuha na to ang pulong sa Diyos. Yes, tinuod na tayayaman nila sa mga sitwasyon, pero ikaw karon nakadungog og agape love, sugdi na. Maasawa ka urbana, sugdi na. Amen. Pastor, maglisod ko, kasagara sa asawa, dili mo sabitar. Muni problema sa asawa. Yes, imong bana lugar, way hanaw. Kapulo mo kay imong, kanang ito sa tawhanon, mas maayo ka sa imong bana. Di ka makabato ng kalipay. Kaya ang tinuod nga kalipay sa asawa ang pag-serve siyang bana. Bisa kung saan mo paningkamot, way kalipay niya. Ang imong kalipay is ang pag-submit. Yes, tinuod imong bana, way hanaw. Tudluan mo. Mag-desire ka nga, mahimo siyang head. Tudluan mo siya, mahimo siyang head. Imo siyang i-guide. Dili ka ikaw na ang ulo. So muna may so nang nagkahitabo.
So muna girambol ni Satanas ang pamaagi sa Dios. Aron magkagubot ang pamilya. Magrambol, mag-isa mo niya, mag-wrestling. So at least, nakabulo na mo sa sekreto. Ang agape na magitawag itong selfless. Willing ka mo sacrifice imong kagulingong kalipay para sa kalipay sa imong hinigugma, imong paghigugma sa imong asawa, sama sa paghigugma sa imong kagulingon. Napabay gubot na na? Oh, wala na, oy. Hindi ko ba yung asawa? Oh, na yung mga away. Ang pride lagi. Pag makasunod kini si pride, salamat nga ang di ako nakita vision muna nag-ampo mi. Ang pride sama sa panahon ni Moses. Di ba si Moses ang Aaron ni ang tungkod ni Aaron ay imong halas nag-represent og love. Ang mga sungkod sa mga Ehiptohanon nag-represent po to pride. Ang ipadayag sa Holy Spirit, kung maglakap daw kag agape love, ang pride kaunon, lamunon ang pride. Mawagtang ang pride kung maglakad kag agape love. Gilamoy ang pride tanan. Sulamoyon niya imong pagkagarbuso o pagkagarbusa ang maglakad ka sa gugma sa Dios. I-desire ni mo, Lord. Gusto na ko because it's a choice ang paglakad sa agape love. So next is ang love mo transform. Baghuon ka sa gugma. Sa una, ulitan di kang dako. Karon, grabe na ka mapaubsanon. Nawala na yung kaulit. Musingga ka, grabe na kayo kakasoft. Nawala ng, di na makabalik ang arthritis. Goodbye arthritis forever. Muna sa John 4 verse 9, ang gugma mo, bago din ka na to 100%. Kita na higugma tungod kay siya una mang higugma ka na to. Si Jesus, 1 John 4:19. Kay si Jesus ang una na higugma ka na to. Muna kita makarelease tag love. So, mga tanan, Pastor, sa maning gugma, sa Romans 5:5, dili gay kita pakyaso nini paglaom kay gibuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa ato kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. So nana sa imo karon. Imo lang is application. Lord, tabangi ko Lord paglakad sa gugma. Oh. Karon paguli nimo, magbantay ka sa imong tindahan, sister. Oh. Karon na di mo ayaw. Palit ko kuan, maglagot ka kay piso pa gipalit niya, wala pag ilito. Nya, sunod po di balik, nagkakauban. Piso na kaya palit. Mura itong, pasokli. Napolitan ka. Yang karon kay kabulol mo sa gugma. Nanakay mo nanay process, nakabantay na ka nga, Lord, di ko masuko, salamat sa iyong gugma. Nakita ko paliton ka maigsoon. Sa mo nagkanang mo ato rito mangutang. Smile na ni mga sister, kamusta ka sister? Kabuloy ka, mangutang na po ni. Butangan na po itong, butang dito sa imong tindahan ang verse. Ang nangutang di mo bayad, dautan. Pagbasa, mangutang, alis na nila, bayad ako sister kay, mangutang na lang ko ba? Dahil ko kagatarpulin diyo. Na, ang kontrabes tindahan mga palutang. Kay imong ginansa, na imong ginansi, kaya dito sa nangutang. Ang imong ginansya nasa nangutang. Kung di mo bayad, ginansi gid. Pero salamat sa Dios kay mampo man ta. Lord, salamat dili makakulog. Kaya pala utang, di na mo bayad. Di na mo bayad bisag kay kwarta. Makita na mahubos na lang ka. Kaya makita ni mo na bagong gamit, na bagong bag, wag gibay ng utang. Kung mahibos, sakit sa malkansi. Ikaw na po, bulisod ka ginawa. Lord, ano mo ni? Pasaylo Iampo, Lord. Di na ako magdumot, igugmawa lang ako sa Lord. Salamat sa mga nangutang, isamot sila kadato, ug salamat na sila, ikana mo bayad. In Jesus' name. Di, pagkaugma, di bayad. Ay, kalimti ang Ginoo. So, Diyos sa nagbasa, malihit ka na yung Ginoo na yun. Pag makawatan na Ginoo, ngawat man ka. Diba? Kabulan mo tayo kawatan mo ka. So, diba sa nagbasa dali,
So, kung saan man yung pastor ang gugma, mo-change ang niya. 1 Corinthians 13:4 ang time, no? Basa na to. Muna ang gugma nga mo-transform nimo. Sa una, huwag kayo pailog. Matinda ka, huwag kayo pailog. Sige, lagot, tagadlaw. Pero karon na kayo pailog. Oh. Ma-change ka, muna na mong kinaiya. Mapailog mo na ka, maluluyo na ka. Wise na, maluya. Pastor, naluoy mo ko, napautang ko. Wise mo ka, so tiyan mo. Sister, pinag-gugma gyapon. Dili kiti at kini masinahon, wala na tigpanghambog. Next, mo na ni gugma ma-change na. Ang gugma dili na mapatason o bastos, ang gugma dili na mamugos, so di na pugso nimo. Kung ikaw ba na gugma kasi mong asawa, pugso nimo kung dili sa ko karon kay murag di ko ganahan. Ya ayaw, dili pwede. Agape dili. So kung muna giyon ni Sister May, namatay pagtuo, kulang magugma, muna silutan ka. Sa muna mag-desire ka gugma. Pag-ampo na lang Lord, may mo na yunong ko Lord. Ay na ni palihog ka ko di na. Yunong ba? Silog na ma, yunong ka, di na mo. Mana kay paki, magsangyaw na ka kay Jesus Lord. Sa gugma sa Dios. Pero na may tao nga walay self-control. Nakita ko may son nga isog kay ilaha. Bisag yung makitag chicks, mangisog na. Lagi. Espiritu na, pero muna gitagaan ta sa Diyos o self-control. Kaya na nato, amen. Tungod ka, Jesus. Tiwasa nung basa na rin sa, tiwasa mas basa na to. Ang gugma, dili mapanahon. Next. Walay dumot, ang gugma, dili malipay sa dautan, kung dili sa maturan. Dili ta mamakaw. Next. Machinsya ka, di na ka mamakaw. Mupahilog na ka, mutuon na ka, umulahutay, gig ka, umulaong. Na yung mga kinaya, ma-change ka. Tungod sa gapilaw. So muna, gibasa na to, open rebuke is better than secret love. Sa Proverbs 27 verse 5 man na. O next po na to, kana sa Proverbs 27 verse 5, paspasa na to. Para, katong bugna, nindot kay bugna, basahon. Okay. Maayo pang pagbadlong sa dayag kaysa gugma nga tinago. Dayag ba ni pagbadlong karon? Midin na sa itan pero gigugma mo sa Diyos. Amen. Sa Leviticus 19:17. Leviticus 19:17. Ayaw pagdumot sa imong igsoon diha sa imong kasing-kasing. Badlunga ang imong isikataw. So kisa may nadumot na rin mo gibadlong ka. Kay tingali unya og mapas-an ikaw og sala tungod kaniya, magapas-an ikaw og sala tungod kaniya. So kung dili ka mo badlongon, ako ni makapas-an mo ganani. Pagkabalo na ako nga, si sister, nagtinga na noon. Huwag man ako gibadlong. Na ako yung bulo ba ito sa word of God, Lord, nagyawa rin mamatay. Amen. So muna nga badlongon ka, aron dili ta madamay. Dili po ta mo. So muna gingon nga, badlong nga ang imong isig katao. Kay pagigugma din Kay dili gusto sa Dios nga mamatay kag sayo, magsakit-sakit ta. Muna magtuon at paglakat sa gugma. So muna sa Proverbs 27 verse 6. Ganyan, last na ni. 27 verse 6. Oh. Kay friend man ta. Sa may tawag na to. Di ba? Magtinabay ta. Kasaligan ang samad sa usa ka higala. Oh, higala man ta mo. So sakit kay ang pulong, masakitan ka, pero kasaligan. Ano man, kay tinuod ug mabago ka. Kaysa nang higapin nga halok sa usa ka kaaway. Halok-halokan kasi yung kaaway. Unsa ko sabot ana? Na kay friend magalok-halok sa imo pero sa sulod ay kaaway, gidumtan ka, gidaot ka. Pero ang tinuod nga friend mo advice, sakit kayang advice, pero sakto. Sakit kayang advice, pero nakabago kanimo. Kasaligan ug maayo. Munang tinuod nga friend. So muna nga pahimangno ni sa Dios sa paglakat sa love, unconditional, selfless, willing mo sacrifice. At sa man. So manindog na tayo, let us pray. It's ito na yung mga prayer requests.